Hello guys, good morning. So kami diri guys, nagtunda kami sa mong ginhason nga kuha dara oh. Mo ni taga kuan. Taga kuan ni siya. Surigao sa una. Suito kay ni siya mo kuha og mga ginhason una yang kuha oh. Kan kayo. Kung sa nga na yung kinasunan ni. Sa nga na yung kinasunan. Ang Tong-tong. kanay mamut. Kana ba? Katusa ni gamay mo tahong pa na tahong. Nagsakop sa bugatan. Sakop na sa bugatan. Nga na ba nindot kay dagko kayo mga idol. Apoy gagmay. Apilon gagmay oy. Hey. Aron daghan po tanawon. Nara din siya sa bas panguhaon. Ano yun? Mga bas-bas, bahilawom. Kut-kuton rin siya. Ang uban na ni mga idol, gilutuan na siya. Kuhaan na ni gamay. Kamuna na ni nabilin. Tiwasuno na mo. Ginluan na na. Kana sila mga dagko, kinahanglan na siya bukon kay daghang bas, hilawom. Siya na bahala ko na ni kay aptik man siya ko namang tinghin logad. Aptik kay na. Teknik taon. Tara. Muna yung mga update sa pagpangaligo itong aging Agtik ni adlaw. taon, agtik ni. aging adlaw. Muna mong gibuhat ito. Mga ligo unta mi. Nanguha naman hinuon mi. Giganahan man. So, alanganin lang ang tungkuan. Alanganin lang ang pangaligo kay udto na ni abot. Ang uban no kaligo kay nakuan man sa pagpanguhaan ni. Man ni karang tiwasan na nagligo aron. Kaya ang usapod mo ni pud siya ang abtik kay ni siya pud manguha pod. Ha, abtik pud nang manguha ani. Ha? Tahong. Okbon gud siya. Kay naa diha ang kinaon. Ngayam na man tigkapoy. Ha? Perlas magano na dito. Perlas anang suot guro na. Man. Ana. Seal. May bas pa. Ha? To kana dia. Pislita. To mo to guys, tanaw na to guys. Tabangan na to na siya. Kana sa tas nirong agde.